mao ni gabi era ba. Karon pa ko kasuway sugod sa buntag hantod sa hapon o manawa. Im na nagbayo GC ko magyapon nawa. Si Kwan lihat nakadugo. Wasin lagi siguro gabi. Hi everyone! Welcome back to our channel. Ako na daypod ni si Alex ug si Ariana. Karde guys, adlawng Bernice. Hinja, ganyan buntag wa ko nag-video kay nagtrabaho mi. Hinja, grabe din sakit na sango. Hantod karon, hinja ganihan nakanahon ako. Magpadakos doktor tungod sa kasakit sango. Hinja, grabe din sakit nga di din sakit nga madudara. Nagigda jud ko kay mubarag ko, murag na mo suntok sa danis tika side. Grabe din sakita. Diya, mawanang ako nag-film. Diya, karon mag-istorya sa lamanta. Diya, karon po hapon na. Imbis ako yung magluto. Sinanay sa lamay mo luto ron. Kay, wajay, gana maglikling. Kay, grabe lagi kasakit ako. Pero nabibintahan na. Di na pa dyan pareha ganina nga grabe dyan sakita. Diya, si Aliana. Si Jaran tayo ligo-ligo. Kaya pa man yung birthday ma. kay sa birthday. Di madyo niyo pagligo. Mukhang si Dana makuha ni harang di pasagdang naligo. Kay grabe dyan. Sakita sango. Madyo naman pagpasagdan ni karang makahibaw si Ja. Kay dako naman po di. Ikaw na dyan maligo. Narabeningan nga. I-train ko no kagkaon o bisag ginsa. Kaon kag mga nilaw. Uy, bisag ginsa. Di ka mamilig sa daan. Hindi na ako na po kamukaon o mga dilata. Kay di na healthy. Di na makagwapa. Di mamili, di na mga kanton ha. Kaya di na madyo. Makahatag ng makamaot nas bata ng mga dilata o mga pansit kanton. Di na makagwapa, makamaot. Makamaot ma. Tungkol ko ang birthday ma. Diya, kaya na di ay, sige pangutan nakin sa kulurong birthday. Kaya kadadlaw gusto si Jag mo. Great si Just mga nag-birthday. Great day, big happy birthday ni Mama Jima. Diya sa Corelia, Bohol. Mama ni Biaji Darunday. Happy birthday, Mama Jima. Hinataon tanga-tagaan pa kagdaghan. Kajong birthday o kanunay kabaskog sa lawas. Happy birthday, Mama Jima. Ikaw yan ha, mong kantahan. Kantahis Mama Jima, happy birthday. Happy birthday Mama Dima. Happy birthday Mama Dima. Happy birthday Mama Dima. Happy birthday Mama Dima. Happy birthday, Mama Jima! Naliluto sa gabi. Naliluto sa gabi. Dalis butangin ko, Mama. Hiluta. Asa dapit ma. Yan. Na maging mata ma. Dani, hiluta. Grabe labara sa ko. Batangis ka tong kalingan na eh. Dali. Hindi lagi kumahangan. Dali. Lama. Nandiyan ampu ay po na. Ampu eh. Ampu is ginuong nga mawag sakit ni Mama. Dali. Grabe laging sakit sa ngo guys. Ganina nakainin ko. Karon di nakadyo. Abi kong ningon na dyan ko sa nga nga. Basig mapadakos doktor. Kay marag nalagay mo butos sa ngo. Grabe dyan labara. Diyan ang barog ko. Maglisod ko. Barog. Bawa nga ni. Nga ni guys. Basta ka nang hapit na ko reglahon. Grabe dyan sakita. Diyan mazug madudara nga di dyan. Naghigda lagi ko. Lami lagi ka ginilutan, day. Lami ka ginilutan. Gihuwi na ka. Anto si sa taon. Anto si kay Loy pa na yung mong inahan. Hindi ka maluwi sa mong mama. Maluwi di ka. Love you. Adyo na tayo anak masugo ubag guys ba. Tahilot sa tungo. Salamat Inday. Lami lang kag hinulutan day, mura lagi na power nga.
Makaadyo kay na, nagdawawag sakit sa ngo. Sige pa day. Ampuy po day. Dali na. Adyo na. Igana pa po mo. Maampos Ginoo nga mo ang sakit ni mama. Madyo galing guys, kaya gamo ang tupad. Natunong pud nga buntag, pero kaingon kung di ko makatrabaho kay nagsugod na mga buntag, grabe magandang labara. Mao to lamang game nagtambal. Naka trabaho ko alam magyantos di sa grabing sakit sa ngo, upat naman pud ka oras. Mao tong paguli, pag-abot sa dress bahin higda jud ko diretso kay grabe sing labara na. Hantod karon nagbintaan na, hindi na kadyo. Ganina jud, grabe jud. Grabe jud sakit sa ngo. Ang itong takob na nilalay. So guys, wala tayo tarang nga video ron kay maulagi niya itong mahitabo. Na, kung tarang humutang kusina doon. Si nanay nagluto. Ang tanawon ng sarili glutong nanay ang mga muta. Ako man tayo muluto guys na grabe dyan. Di matabang. At nga tuos nanay ta. Sarili luto. Tatang nga tuos nanay de. Pag sinila sila, tagtarahusan kayo sa dyan luto. So kita sa maglakaw ko magawa. Nay, ako katabang ni mo, Nay. Grabe magandang sakit tagang oo. Ako man tayo muluto, puro grabe. Nanay diyan, naglutos na nayuguan. Pinalit ni Floraming pusit. Ako man tayo muluto dani. Di man ko kaluto kay. Grabe man dyan. Nagbahilot sila kong aliana. A few moments later. Guys, dada ko sila sa manang ning tabuk. Kadyo kayo niabot si manang hilin. Dato ko silang bahay naghigda. Tapos aliana, sunod. Ay. Nagang mama kay di sakit tag-o. Grabe gapong sakit tag-o. Ning nirang ragamay dyan. Yung balik na pud. Mauni, gabi era ba? Karon pa ko kasuway sugod sa buntag hantod sa hapon. No, manawa. Yung na nag-biogc ko, magyapon nawa. Si Kwan lihat nakadugo. Masin lagi siguro gabit na kudugong grabe dyan sakitan. Nang unja mo, rabi dyan ko kasukaon. Dadag di muli. 42. Dadag 51 nga nang liwati. Nawag ka dugo? 51 lagi ko pambus 51 tama sa 53. Pero na yun na. No, kadugo ko. Ako lang 51 ni dapat ko matapos sa kaon. Hindi, dapat dago. Sunod si Mana pag kudugon, dugon mo na. Nga na ko. Nga naman kung uban sin kung hapit na magkuan. 42 pa man din ko, minupos na din ko. Ma, baby pa ko sa una, ma. Ha? Baby pa ko sa una, ma. Hindi ka. Pwede lagi magminupos. Basta nga na mga nga na pataas na edad. Padungdugon nga na ko. Minum lang ko may kuan. Kung ba ugali? 53 bilaan. Bata ko. Minupos na. Kita kay 32. Matawag tayo dito ko dago. Grabe yung labara sa wag dito. Lagi sipon. Napay ubog sipon. Ang sipon na. Pero di man dyan para dyan grabe mo dyan sakita. Ano? Ikas urang po, dinirang po. Ikas may ganit Pas mo siguro ka. Ang piyak may tawag na nang mamasok na. Parang sakita ka dyan. Ang pira no kuan. Papilit dalig. Ang masarap po sa rumpas. Dali ko yung orange di ah. Tabuk sa ko dari laman lang kay ganang ko silang higdaanan di ah. Katre. Pati hapon mo na. West boy, madutos na. Parang hindi niya pagdabay. Tawag kong tira. Open pa dahil sila ron. Ito mas tira na niya kay Kuliman. Bawa ko na. Pagdila po. Mukhang kadarian. Orange. Asyong na, ma. Di man na aslog. Tengah pa. Napay nga na, ma. Kana nahilin ni. Sabi na ito. Nasa ng tatay. Ananda ka ganito nga rabot ka. Mama.
Oh, ada. Oh. Yan. Masaya na. Malagit ate Esther mo nga rin ma. Oh, Ate Esther, ibangita dyan kasi mong pagmangkon. Ibangita ni mo kung kamari. Bigla man na kayo, kung makalugar ta, kita lang may mato. Shout out, Ate Esther Gara. Das Aliana dari sig pangut. Gisapot na rin kayo. Ano kung kamari. Tapos Ate Esther lang. Na. Dili na. Tapos Ate Esther. Natiste, pagdangan rin bahali na. Ito. Silot niyo mo kayo kamungan ni. Kamari. Matawag kita sa ate Esther mo. Patulogin siya tao sa barag ni mama. Wala ba ko number sa mga Ate Esther. Magimingaw, magod kumawa. Tugay na magbuiwa. Ngari-ngari ma. Alawa. Okay, dugan ako ng Ate Esther. Way ngari-ngari. Di aras pagkasal. Ay, burot ka ate Esther. Mura. Naitak to. Tuanan uli na ni Burus kung sa Ate Esther. Di, ladila ta ma. Ay, lada. Isusugra ta ma. Eh, Dito tinuod mo. Ladila ta mo. Nagay mo dito guys. pag imingaw di ka. Pag lamang kay hapit na magpista, kung saan Iladila ta nga ho ma. Pag imingaw di ka. Kaya lang nagmapungat na sa kataong di na makita. May ngawon, may nagbaras. Maod. Ilaboy sa nibi, maloy ka. Pautasan na hilin na basurahan. Dali na, tabangin sa mo ko. Nagkabot ito sa abuhan ako, lababo ito. Oh, dali na. Salamat sa imong mga tabang na paghilot, paglabay sa basura. Ma, sa kandihay ko anak sa una ma. Oo, sa nandihay. Ah. Ito, ilabay sa to. Salamat day ha. Ma, makasamad ng kutilyo ma. Arang, samad, kamatay. Musugot pa kalyan na, daris mama matug. Kanon na hilin. Dadanit ang duha ka matug. Tuta. Madapyo ma. Labi yun. Ito na sa na, ikaw may danara. Aha. Ginoo, madurang na yung taning ka. Lawad sa o. Panyapo na. Ma, di ko Busog ma. ko. Masay di ko. Bangay. Ano man, katamis na dani, di ka maangay. Mga res kaya og ma nailim. Kuhaan pa na kayong tawag dahil. Kay ang dugatan na wa kasi si Ate Esther ma. Sister kay ano tayo. Ate Esther, ngari ko no. Ate Esther, nga rin si Ate Esther. Kita ka sa po. Ganun duwi-dugay mong kang gani. Ate. Namista ba mong lumunti? Lista nga din ang imbitar lagi makalakaw ba ko nga niyang sitwasyon. Kinsa man to? Tawag na magtrabaho. Imbitar na mga Kinsa man tong kasi yan? dahil mo kaya ito nakabanag taga. Ma. Tambahan. Ilutas ako kas adebi. Kas ana laman dahil kayo marag nabitaha man to ganiya. Ma, Nani. Wa din nawa pa dahil. Ay, mama naka-vlog ma. Ma, magduwa kong sundan ma. Ano? Kay masamad ko ma. Sige na, ilutas ako. Halas. Kaya ko nang ito. Luminaw, makungkiyan na yun. Picture mo, tangki, magkakang kawin mo. Kaya labog sa rin lisos pa nila. Sa naman. Palawit sa sama. Ma, maguwang na anak kaya ma. Manghod. Ang Pasensya na mo guys sa ang video karon no ani lahot. Nga ni rani kay nagkuang ko. Pes lang o, grabing sakit sa o, tibok adlaw. Ang mga jud naman tag mawaan ni ugma kay narabay trabaho. Sa jud rin po kay ugma kay kuan hapon, dis buntag. Away to ka. Away po ko sa buntag. Tara ko hapon mo sa magpali, alas 2. Laon na. Sa malagi mo. Sulat mo butas, matay. Mayura, sabi. Tuloy kasi mamalya na.
Sama? Naloy kasi mama Dugo naman. Hindi, isa may buhatan na may sakit si mama. Sakit ka dugo. Nung sakit ma? Buta. Mama, dali na. Ang kauton ma? Ay, lo. Yan hina Ate Esther. Magikaputan nagkami sa Ate Esther ma? Wala, nabay sungaray mo ko sa di. Kasaan man Nailin? Kitsaon mo ko, no? Kaya rin. Asan rin bay? Tawag mo na ganyan, makami balagin, makami. Guys, maro to yung ika-share karong adlaw sa akong daily vlog. Kaya kanyang video guys, kung ano budget ni daily vlog. Mga dun sa rin natabo karong adlaw. Magpasalamat ko sa mga tanan-tanan nga mga nisuporta. Since day 1 hantod karon nga naagyapon. Salamat ninyo sa inyong suporta. Di na mo natagsa-tagsa ng sikin sa mo. Daghang salamat ug amping mo gasa mo karon. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Tapos mananghilin to, busy man na may katsa. Bye. Ako gitan aw. Babay ko no.